Paakan tong kamutan perting sakita yayay gyud. May buntag mga kakihod, kini si Eric Kilikot. Welcome back sa atong channel. So niata karon sa gitawag og lasang diri sa Liloan. So padulong ta manginhas. O kanang dapita, dagat na siya. So muna siya atong agianan. Tanaw. Gamay kay nga kanang entrance paingon sa dagat. Mo ni dagat nga gitawag og kukab. Usa sa mga dagat sa Liloan nga gitawag og kukab. So manguha tag kinason, manginas ta. Unique ni maong pagklase sa pagpanginas kay walay hunasan nata sa kapangpangan. So mga kinason sa kapangpangan mo ato ang panguhaon kay diri ta mamahaw. So muna ato ang entrance ato ipakita ninyo. Gamay ra kayo. Diri ta mo agi. Sulod. So kung nay ganahan manginhas, iguan ta mo sulod dire. Kung ganahan mo manginhas diri sa kukab. Tara! Yo, what's up mga kakihod? Good morning! Hello guys, good morning! Maunag yun sa Malisod ug manindot kayo nga dalan. Muna kaduhang bangag na itong sudlan. Piliro dito sa ibabaw. Kaduhang bangag na ito ang sudlan. Kaning lugar kukab, daghang kaning mga bangag-bangag. Duhara di ay kabuok, sorry. Pero pangpang itong agian ng sunod. Naumag ito. Hindi na taghawid-hawid aning mga bato kay basig malipot ba. Mga ligay dyan noon ta. Tamaan nyo, patay nga kahoy, basig mabali ba. May bato dito maligid. Yung kita yung maligid. Binsod gini guys. 갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 Gini na tayo kay kining kahuyan, ano yung mga sunod. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. Siguro. 매번 Okay, so patamo ako sa baybay no, sa pinakadagat yon. Nakagi man taning ato ang kalagangan sa nakuluhaan og kagang. So itong sulayan kung doon na ba'y sulod na kagang. Tuupon batuha. Hoy, waman. Huwag yapon. Pastilan, way masudan, kay way sulod. Kaning bato atong sulayan ng ukab ug madala ba bukan ning ukab yapon nga. Kaning kagulang nata wa naman tay kusog. Sa una haya-haya mo ni ukuna mo. Wa gyapon sulod. Gawsat, bagong gawsat. Bagong gawsan mo. Sige, bagong nagawsan. Maligo siguro dagat. Direta. Dayon ta dire. 네가 제일 좋아하는 게 뭐냐고 물어본다. 그런 나를 넌 보며 대답 없이 미소만 짓는데 I'm good.
crazy. I'm going. Kaya, isulayan ni Ukab. Tagaan. Gihapon. Kagang patay mo. Sulayan na itong Ukab ni Bato ha, basing na isulod. Nanay sulod. Tara. Ano lagi di ay? Tara, balik. Tara. Hindi kulkuga. Tembok ka ta. Kulkuga. Di sa doong wala. Kulkugon. Kanang na. Ano bangag? Kana. Dugaya na ako na. Kulkugon man pulko no. Uy. Kuyaw ni bataki kulkugon. Kagang kulkugon. Andak pa na ginang kagang guys. Isa ra ka buok. Kaya natin pamahaw. Wala siya red crab. Okay, so wala man tayo sudlanan paraan eh. So sana anda na mo sa unang sudlanan kanang sudlanan ni bitaw kung wala may madalang sako or kanang anything nga pwede sudlan. So muna inaanda na mo among pusto ng dahon. Ano siya oh? Kuha kag dahon, ang lagpad nga dahon. Ang lagpad nga dahon sa pawo na to ni siya aron dili siya magisi kay hait man siya og kuko. Plus napa na siya ay palaak. So kung mapaakan tong kamutan eh, perting sakita, yayay gyud. Ato pusto na. Di nga. Finally guys. Abot na gud we. Finally. Tanawon ko no kung pwede ba tamang ninhas din sa pangpangan. Ay medyo isog man ang dagat karon. Medyo balot. Diyan na kita sa dapat sir. May bayon. Kuha ko man may balot na kita ka. Biyan na kita. So, manguha na lang taon kita ang sihi. So, manguha na lang taon kita ang sihi. Okay, ato pwede man nato niya sabon niya. Masali na nato niya og tanlad, sanib, sibuyas, loya, sudan na ning kumahaw. Na oh. Pagkalami kaya tamis kinig sabaw. Sabaw. Pero katuloy puti nga sihi.
busy ang uban og panguha. Si Kuya J na busy kaon pastilan. 갑자기 내게 나타나준 너 난 아무 말도 할 수가 없었지 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에 I'm going crazy I'm going crazy 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어 I'm going crazy yeah. 시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐 하지만 성급한 나의 고백을 넌 거절할까 두려워서 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 네가 제일 좋아하는 게 뭐냐고 물어본 나 그런 나를 넌 보며 대답 없이 미소만 짓는데 I'm going crazy I'm going So guys, karon mga oras sa taas ng adlaw, nanuksok na ang mga sihi. So, mupauli na ta. So, atang yang sunod natin mga video, lahi na po nga adventure ang mga paghimuon. Hello guys, salamat sa mga successful na mga pagpanihi, pagpanginas, which is muna ang mga bulotong sa mga karang tao sa una. Salamat sa pagtanaw, lumad si Kyudnon. Yo, what's up? So yan guys, sumanag yun ang amang first adventure, no? So daghang kayong salamat sa inyo ang pagsuporta, pagtanaw ano nga channel. Ugunta, sa mga wala pa ka-subscribe sa among channel guys, ayaw kalimot sa pag-click sa subscribe button. Tapos hit ang notification bell para ma-update mo sa among sunod ng mga adventures. Guys, atangi, I'm sure nga ma-excite mo. Kami gani mismo nga dugay namin nga nagpuyo diri, na-excite me sa among sunod nga adventure, sa among sunod nga buhaton. Mas labaw mo nga ma-excite guys. So, atangin ninyo. See you on our next vlog. Bye-bye.